Ginangutana ko kaganina kung unsay kinsa kining tulo ka mga tao nga naa sa atong katubangan, ay ingon gyud ko nga klaro kaayo nga ang mga kalag sa atong mga katigulangan, ilabi na sila nga mga tagulwanon nga nakigbisog alang sa atong kagawasan, naa dinhi karon sa atong palibot or naa diha karon sa inyong likod. So paminaw kamo kay base nadia ang kalag ni Apolinar Velez o kinsa ka nga mga kalag. Makita nato karon mga igsoon nga bisag ang mga estatwa sa atong mga pinili nga bayani nga gitagaan nato og pagtagad pinaaging inailang mga rebolto, makita nato ang kalanginan sa gisuot ni Bonifacio ay gisuot ni Rizal. Si Rizal nakigbatok alang sa kagawasan gamit ang iyang utok, gamit ang iyang ballpen. Iyang gisulat no limitangere, el filibusterismo ug daghan nga mga sinulat. Nakigbatok alang sa kagawasan pinaagi sa pagsulat. Apan sa Bonifacio wala nagsulat. Ang iyang gibuhat, iyang gipasaka ang iyang karsunis kay mabasa, kay mulapas man sila sa sapa kay nakigbitok gamit ang sundang og sundang. Kini pod si Magsaysay nakigbatok para sa atong kagawasan, pinaagi sa pag-integrate sa maayong relasyon sa mga tao. Sa atong makitaan nga bisag unsay imong suoton o unsa ang imong edad, pwede nakikitang mahimong bayani. So atong tan-awon kung kinsa ka dinhi kanato karon ang mahimong ikaupat dinhi 100 years from now. Doon na ako i-share kanino mga igsoon, dili ko kanindo gayon kay natindog na ba ang uban, pero nindot man yung tindog, magtindog, no? Apan doon na ko i-share kanato karon nga napulo ka mga chismis, napulo ka mga chismis mahitungod sa atong Independence Day or kagawasan. So bahalag na may madala ani nga usa or duha, bulahan na lang. Kung tulo, maayo kayo. Napulo ka chismis mahitungod sa atong kagawasan. Unang chismis. Sa dihang wagayway ang atong nasundong bandila atong 1898 dito sa Kawit, Cavite, ang ilang gitugtog tugtugra, walay lyrics. So ang nahitabo is anira, tang tang tatang tang dadadadang dang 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 kay nga numan sa dihang ginproklama ang kagawasan sa 1898, wala pa na-compose ni Jose Palma ang lyrics. It was not until 1899, 1 year after, nga naanay lyrics. Therefore, pwede gini ay mahimo ang gusto natong buhaton bisan og dili pa ready ang tanan. Number 2 nga chismis. Nasayod pa kita nga dili kayod si Aguinaldo ang minghawid sa flag dito sa bintana sa Kawit, Cavite. Ang minghawid yun sa flag nga may kaway-kaway, mao ang iyang some sort of advisor nga mao si Ambrosio Bautista or si Busyong Bautista. Of course, naa si Aguinaldo. Apan, ang iyang advisor mao'y nagkaway-kaway. Dini nato makita mga igsoon nga ang kalampusan sa atong mga pangulo, sa atong mga lideres, mag-agad kayon kung unsa ka-supportive ang atong mga advisor o mga supporters sa atong palibot. Usa pakpakan nato tanan mga empleyado sa gobyerno nga kita tanan karon nga naa sa wala tuo atubangan likod sa atong mga lideres aron nga mahimo sila nga maayo nga mga pangulo sa atong mga gamhanan. Ikatulo nga chismis. Nasayod ba kita nga ang atong Philippine flag dunay 8, di ba? 8 ka mga race ang sun nga nag-represent sa 8 ka mga una nga mga probinsya nga nakiglaban batok sa mga Espanyol. Apan walay ining usa sa 8 ang gikan sa Mindanao. Naglangkob na kini Batangas, Pampanga, Cavite, ug it's very Manila-centric. And as a matter of fact, sayop kini siya kay kung atong tan-awon ang Cebu alone as early as 1521 nakigbatok na sila Lapu-Lapu, batok ang Magellan, later than other provinces in Luzon.
Og dugang pa, daghan kayo mga probinsya sa Mindanao nga una po nakigbato. So kung ato ning usabon, mausab gyud ang ray sa atong san, apan sa pagkakaroon atong una-unaon nga unsa katong mahimo in the future to reflect nga kining walo wala gyud nag-include somewhere in Mindanao o Visayas. Something that we need to reflect. Ikaupat. Si Jose Rizal adunay siyam ka mga trato or girlfriend. Kinsay dunay siyam diri kay ipatapat kang Rizal taman ugma. Proof kini mga igsoon nga kung duna kay siyam nga trato dunay posibilidad nga mahimong bayani. O proof sa kini mga igsoon nga si Rizal nga atong kakakitaan sa matag piso dili siya misteryoso nga tao, apan tao nga mahigugma, heartbroken, ug normal nga tao nga ningkamot pagmahal sa iyang nasod. And interestingly, isa sa iyang mga trato kaniadto si Leonor Rivera nga may nahimong inspiration sa Maria Clara, iyang first cousin. Igagaw niya, no? So, karon ayaw na first cousin, nagka naman tao. Sunod nga chismis. Nasayod pa kita, o tinuod pa kayo nga si Rizal nakatunog sa Taguluan? Tinuod pa kayo ka. Now, usap sa pipila ka mga documents nga ito makita, ringon sila nga nakatunog daw kuno si Jose Rizal sa Taguluan, pinaagi sa iyang classmate na si Urbano Alvarez, nga iya kunong classmate sa Ateneo. Apan sa usa ka pagduki-duki nga gihimo ni Professor Montalban, nakita niya nga there was no such a person as Urbano Alvarez sa records sa Ateneo. Therefore, lisod kaayo ang pagpangita sa ebidensya kung tinuod pa kayo nga nakatunog si Jose Rizal sa atong kayutaan sa Taguluan. Apan, tunay dako nga posibilidad. Why? Unang rason, si Rizal na exile sa dapitan. Mindanao, pwede na sa din magbangka pang sa Taguluan. Kung nga naman sa Taguluan, nakapaday sa kaila sa Taguluan, nakaayo. Usa sa mga maestro ni Jose Rizal, nga suod kaayo kaniya nga si Father Pastels na assign din sa Taguluan. Nga nakaadto sa Santa Ana, nga nanguha og mga bukway o pangmatang sa mga mananap nga ilang makitaan sa suba, kay gikuhatan nila og mga scientific name. Teacher ni Rizal. It's most likely nga iyang giignan si Jose Rizal nga bisita Taguluan kay daghan ilos, no? Sunod nga chismis. Nasayod pa kita, tulo na lang niya, gamay na lang. Nasayod pa kita nga sa dihang si Andres Bonifacio mingsugod sa pagpaulbos sa revolusyon dito sa Luzon, pipila ka mga sakop niya nakaabot din sa Mindanao agi sa Surigao. Ug ang pipila niini nakaabot kayo dinhi sa atong lugar sa Taguluan ug hapit nga mulahos dito sa kabukiran sa Santa Ana nga mao'y pinakasimple nga highway para makalahos sila sa Bukidnon. Tungod kay andalan kaniadto dili man puerto, dili man sa suba, no? Kay kung asa ang suba di kagid mawala. Apan, usa ka lokal nato nga bayani nga mao'y ming stop sa pagpakaylap sa revolusyon aron ma-maintain ang kalinaw, mao kining lalaki nga nagsakay-sakay sa kabayo nga naa karon diha sa Mogs. Kaya mo lang sa Mogs si Apolinar Velez. Kaya nagsakay sa kabayo, ang uban tan-aw nila ang kabayo, pero ang uban ang lahi ang tan-aw sa kabayo kay sakto ba ang kadako sa kabayo. Si Apolinar Velez nga ang hidden kauban sa iyang mga kauban aron sa pag-suppress o pag-control sa pag-spread sa revolution, especially kini nga mga revolution kung abot sa malay-balay kung pagbahin sa Bukidnon, mas makapaggupot sa atong lugar at that time. Ikasiyam o second to the last. Nasayod pa kita nga dunay usa ka pari nga nasign sa Taguluan o dinhi sa atong lugar nga hapit mawad-an sa kinabuhi tungod sa mga dili maayong relasyon. So ato makita nga sila nga naningkamot kani adto sa pagpakaylap sa Kristyanismo sa atong lugar sa Taguluan, dili sayon ang ilang giagian o katapusan. Nasayod pa kita nga kung ang usa ka pamilya nga nagpuyo ang ilang balay tapat sa mga simbahan, nagpatbatuod kini nga pamilyaha suod sa gobyerno o suod sa mga misyonero ni adtong panahon.
usa sa mga kalistanan sa mga Spaniards kaniadto mao nga maglisod sila pagtapok sa mga tao. Karon naa na tanan din sa city, sa proper. Apan kaniadto lisod kaayo tapukon ang mga tao. Kung lisod tapukon ang mga tao, lisod i-organize ang kabesera, lisod i-organize ang poblasyon. Apan, thanks to pipila ka mga Tagulwanon, nga dunay maayong relasyon kanilang mga misyonero, nga maayo ang ilang relasyon that they agree to stay here near the poblasyon proper. So kining mga pamilya nga naa karon mga silingan diha dapit sa plaza o dapit sa simbahan, nagpamatuod kini nga ang ilang mga katigulangan 200 years ago dunay maayong relasyon sa simbahan. Ug sa katapusan, atong makitaan nga ang Independence Day di ay dili lang about sa Kawit Cavite. Atong makita usab nga kini ang atong pagugangway sa atong nasudnong bandila dili lamang about sa mga sakripisyo sa mga bayani dito sa Luzon nga layo kaayo kanato, apan pakigbisog usab sa daghan nga mga Pilipino o mga Tagulwanon nga naa gayud dinhi sa atong banwa sa Tagulwan. Ug sa katapusan, atong dili kalimtan nga pwede kang makaangkon og siyam ka mga girlfriends, dili nato hinumduman ang Manila, i-focus ang atong energy sa Tagulwan ug mahimo gyapon kita nga bayan. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong buntag kanatong tanan ug maayong adlaw sa kagawasan. Mabuhay ang Tagulwan.